Mga buging handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa imong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon. Mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Okay, maayong gabi kanatong tanan na Dumaguete. Flamingo lagi kaayo. Taga Dumaguete biapod ko. Akong papa ang dalit Manong Mar. Kabang Mars lang po. Nagalawig, nagahilak. Mga tulog ta sa banyo, mga ligo ta sa kwarto. Ako siyang papa. And way back 1990s, nakatingog ko sa DYRM of Dumaguete. Nakatingog ko sa Radyo Ukay. Nakatingog ko sa DYGB-FM. Sa DYEM-FM o sa DYST of Tanhay. At present, ako'y manage sa DYID 96.1 Voice FM of Negros Oriental. So ako ang expertise sa drama, so kuhi ni Jones, no? Pero somewhat makarelate na po ko sa iyahang mga tulong nga gitagik, no? Kay maumaw masabtin sa akong drama. So same as my title before sa akong mga dala nga programa sa Dumaguete, hantod karon 2022 naara gihapon ko nagtingog sa akong programa, mga buhing handumanan uban sa mga awit. Music Maestro. Ever Dance Update. Mayong gabi kayong tanan ng mga suki ng mga tipamanawan, mga lupyo, mulumupyo, ining malambuon nga syudad sa Dumaguete o sa lalawigan sa Negros Oriental. Sa mga suki ng mga matatampo na ko kanhi o sa mga suki ng mga tipamanawan karon, nining matulun-anon, mabulukon na programa sa kagabion ang mga buhing handumanan uban sa mga awit. Sa pagkadumugyod na ako at ididin, namuhalad kag drama on stage ato sa Bala Contest sa Dumaguete. Ani kamot ko nga makatext nimo aron ang akong kaagi, akong ma-share sa mga Dumaguetenon. Atong paminawon ang kaagi ni Dodong. Ngano kaha nga sa kinabuhi sa katao? Ano daghang mga problema? Sumala pa sa uban nga gikan sa akong pagkahimugso, di kaluhaan na tadaan sa mga pagsuway sa kinabuhi. Usahay at ididin, baka pangutanan ko kung ngano nga sa akong sitwasyon, sa akong pagkatao, ang ako pang mga miyembro sa pamilya ang gituhuan nako, na may mo-encourage, o sa gubang, mutindog o matigbatok sa mga panghitabong pagsuway sa akong kinabuhi. Apan sa iyo ako, ang akong kaugalingon na mga pamilya mo miduot, may pasakit, may biay-biay ka na ako uban, nga ilang kong ikaulaw sa kaugalingon na akong pamilya. Si Dudong ako lumulupyo sa usas mga barangay din sa syudad sa Dumaguete. Usa ko ka PWD, Persons with Disability. Gamay ug maba ang usa na ko kakiin. Abi ni mo ate, anak ko sa pagkadalaga sa akong inahan. Ug bunga ko sa laksot nga kagahapon sa akong mama. Napaangkan ko, o napaangkan akong mama sa pamilyo nga lalaki
nga nagtakubahan na usa ka itaw. Gisalikuhay ko sa ako ang mama. Gisalikuhay ko sa akong mama. Tungkol sa kaguol sa akong mama at ididin, samtang nagbuntis siya, sumala pa sa akong lola nga mo'y hinungdan na nainantini ang akong kahimtang karon. Taway kalipay si mama. Nakahuna-huna ganin siya nga ipakuha ko panahon na nagmahapdo siya sa iyang sabagay. Si mama nakakamanaobutan ug masinabuton nga bana. Apan ang akong half-brothers, di kaulaw ko nila. Wa ko nila dawata isip ilang kuya. Abi ni Motin, nagdako ko sa makamot sa akong lola. Kay sukad sa akong pagamatnon, sa maayong buot, wa na ko mabatik ang pagmahal sa usa kay nahan. Parang iya kong gimahayan na kung nanong nabuhi pa ko nining atong kalimutan. Adunay mga higayon, adunay selebrasyon sa balay nga invite ko sa akong stepfather pero akong mama dili ko welcome. Gamingon nga, o anaaday mo. Wala diretso sa kusina na ipagkaon dito. Ako nga nakadungog sa maong istorya sa kuinahan. Namamatin ako nga wa siya kalipay panahon na ikita ko niya. Ibati kong tumang taguon, kasakit kong taguon. Samtang ang duha na itong makamagsuon, nag-istorya usap kini nga, ay mga naman ang naa, makaulang po na. Abi ninyo mga kaigsunan, wala kayo na akong panganduya nga matao na ni madalog ug magyat na kalibutan nga naway inahan nga nagmahal na ako. Kulang ko sa pagpangga, pag-alima sa usap kay inahan. Sa ako makarong pamayon nga ikinahanglan kong pagsabot, pagdaman sa katilingban. Amanuwahan ako kay ni madamang gikan sa mabalingon na akong pinikanan. Sa makaingon ko sa akong gagalion, may pa'y magtagamatay ko ate. Puslan man at nisiban bisan kinsa, way naluwis sa akong sitwasyon. At tunay magigayon sa kagabiyon, mga liyo ko sa lamang magagahong Lord. May kayong tao na kasing-kasing sa kulilahan. Ngaon ka ipabati niya ang ginagaang sa pagpangga nga rigan ako. Nanginahanglan ko pagpangga sa pusa kainahan. Kapag mga kinihatag kaniya. Abilin niyo mga kaigsunan. Tag-ampo ko langaling yupo sa labang magagagahong ngayong time. Umalapot ng mga adlaw, madungga ng akong pag-ampo nga si Mama unta. Muilala ka na ako. Ako'y labot sa iyang kagahapon natin din. Ako'y labot kung noon siya nagabusay kinabuhi. Inunong na ako niya nagkawalingon nga anak. Kay sama ka ninyo ng ngandoy nga adunay inahan na magpangga niini. Lord, nining mga panahon na akong iampo kanimo. Amabot na unta ang panahon na akong matadamdaman na matawag ko sa akong mga ginikanan labi na sa akong inahan. Huwag kong mawagi paglaon. Gisalig na ako ang tanan. Kanimo buhing Diyos. Daghang kayong salamat ug mayong gabi kayong tanan sa gihapon. Ako si Ate Didin Salarda Gatchalian. Geraldine Salarda Gatchalian from Dumaguete. Thank you so much. Ilabi na sa Tourism Office kang ako managilang anak si Junjun Claros, sa akong mga kaubanan nga mga hurados, sa akong partner. Wala dyan may gipili kung sa'y kolor. Ang among kasing-kasing is as one. Okay? Thank you and good evening. Happy Fiesta, Dumaguete!